Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 30 nimbuan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, transaksyon sa duga insaktong nasapon sa tinugyanan sa Balaod. Bloodletting activity gipahigayon sa Barangay Villaverde. Pipila ka konsumante sa tubig o yon sa adjustment sa singil sa Iligan City Water Works System. Sa kauluhan, Balikatan Exercises 2024 dili na magpadala sa mga presensya sa mga barko sa China sa West Philippine Sea. Grupo sa mga employer o workers na nawagan sa gobyerno nga subling pagatunan pa ang pagpatuman sa PUV Modernization Program. DOF, pagasugda na ang pagpatuman sa upat ka adlaw nga pagtrabaho sulod sa usa ka semana. Presidente Bongbong Marcos nagpasalig og suporta sa Philippine National Police ni hangyo nga magpabiling matinud-anon sa gobyerno. Balita sa gawas sa nasod, gidaghanon sa mga Austria nga ana sa kapobrehon ni doble human ang usa ka tuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga rebelde sa Democratic Republic of Congo giatakin usab ang mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, nasakpan sa mga sakop sa kapulisan sa Police Station 5 ang duha ka lalaki sa ilang transaksyon sa ginadiling druga sa Purok 3 Barangay Saray kagahapon tungod sa sumbong. Giangkon usab sa usa sa mga suspek nga iya ang usa ka pakite sa gituang druga nga nakuha gikan kaniya. Bag-o lang usab siya nga nakagawas gikan sa bilangguan sa kasong pagpangawat. Samtang nakuhaan usab og duha ka pakite sa gituoang Cebu ang usa ka suspect apan gilimod niya nga iyaha kini. Bag-o usab kini nga nakapiyansa sa laing kaso sa pagpayot o ginadiling droga. Gipahigayon ang bloodletting activity sa Barangay Villaverde Gymnasium. Ubos papangulo ni Local Chief of Staff Holden Ayan Looking uban sa suporta sa buhatan ni Congressman Celso Regencia og sa Philippine Red Cross Region 10. Isip patimaan sa pagpasalamat ang matag donor gihatagan og 5 ka kilo nga bugas og itlog. Mi padayag sa ilahang pagpasalamat sa Barangay Villaverde pinagi ni Kapitan Los Biminda Cap Lalay de los Santos og sa mga nidonar og dugo og pagsuporta sa nasoyng programa. Mapasalamaton usab sila sa tanang mga misalmot sa naasoyng aktibidad. May padayag og pag-uyon ang pipila ka mga konsumante og tubig sa gisugyot nga usa ka gatos pesos nga rate og 10 pesos per cubic meter nga adjustment sa singil sa tubig sa mga residential o government connection sa Iligan City Water Works System. Kini atol sa gipahigayon nga unang public hearing niadtong Abril 26. Adunay adjustment usab sa taripa sa mga komersal ug industrial nga mga konsumante og uban pang serbisyo sa Iligan City Water Works System. Apil ang laboratory fees alang sa mga establishmento, water refilling station o mga malls sugod sa 2003 pa o 21 ka tuig na ang 20 pesos nga basihanan sa rate og 2.30 per cubic meter nga singil sa Iligan City Water Works System sa mga residential o government connection. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato, ang Operations and Maintenance Division Head sa Iligan City Water Works System. Daghan na kayo sila og giayo nga mga leakages apan dili gayod nila mahimo ang tanan. Kinahanglan na gayod nga usbon ang mga system nini tungod kay karaan na kay kini
og ang mga linya dako kayo og dugang pa niya og tabang ang 10 pesos kaysa 2 pesos nga sobra 30 ka tuig na ang naasoyng singil. Sumala pa usab ni Engineer Paul Crincia, usa ka eksperto gikan sa Mindanao State University. Ang Cagayan de Oro gipaningil og 21 pesos og 80 centavos per cubic meter. 14 pesos usab og 70 centavos ang linamon. 18 pesos usab ang Kapatagan. 21 pesos og 20 centavos ang General Santos City. 20 pesos og 85 centavos ang Butuan. Samtang 2 pesos lamang ang Iligan. Sa usa ka 2 pesos nga base rate, aduna nay 10 kon 10 cubic meter nga tubig ang konsumante. Sumala pa usab ni Konsyal Tatay Huertas, ang author sa ordinansa dili makahurot og 20 kubiko nga tubig kada bulan ang pamilya nga adunay 5 ka mga miyembro. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Dili na magpadala sa presensya sa mga barko sa China sa West Philippine Sea ang gipahigayon nga balikatan exercises sa Pilipinas ug Estados Unidos karong tuiga. Kini mao ang gihatagan og katin-awan ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, subay sa nasigpatang mga barkong panggubat sa China Navy sa bahin sa West Philippine Sea sa panahon sa gipahigayong multilateral maritime exercises sa Pilipinas, Amerika ug Fransya sa nasong lugar. Sumala pa kang Tariela na matikdan lamang nga ang China busa sila dili kon sila nagpadala og mga barko sa nasong lugar aron ipabati usab ang ilahang presensya apan bisan pa man ini dili usab ihunong sa Pilipinas ang kauban ang mga kaalyadong nasod ang naasoy pagbansay og dili nini tagdon ang mga barko sa China. Kung mahinumduman, una nang gikataho nga nadungagan pa ang ihap sa mga barko sa China sa West Philippine Sea dungan sa pagsugod sa joint military exercises sa Pilipinas kauban ang Estados Unidos og uban pa niining kaalyadong mga nasod. Samtang niadtong Abril 28 usab gikataho sa Armed Forces of the Philippines Western Command spokesperson Captain Ariel Coloma nga adunay Chinese Navy ship ang nasigpatan sa gilayong 7 ngadto sa 8 ka nautical miles gikan sa mga barko sa Pilipinas ug Estados Unidos sa panahon sa gipahigayon niining pagbansay sa amihanang bahin sa Palawan. Giawhagan sa pipila ka grupo ang mga employers o workers ang gobyerno nga subling pagatun-an ang pagpatuman sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Luyo kini sa mga kabalaka mahitungod sa posibleng mahimong dakong epekto sa naasoyng programa sa panginabuhian sa mga driver o operator sa mga pampublikong jeepney sa nasod. Sa usa ka joint statement giawhag sa grupong Philippine Chamber of Commerce and Industry, Trade Union Congress of the Philippines, Employers Confederation of the Philippines, Federation of Free Workers, sentro sa mga nagkahiusa og progresibong trabahante og Philippine Exporters Confederation ang kagamhanan subling pagrevisa sa nasong programa. Sumala pa niya tumong nini nga matubag ang legal, financial o human rights sa infirmities nini. Dungan sa panawagan nga suspendihon usab ang deadline alang sa konsolidasyon sa mga PUV. Samtang gipanawagan usab nila ang pagmugna og usa ka makatarunganon, sustainable o carbon neutral mass transport system sa nasod. Samtang gawas pa nini gipunto usab sa nasoyng mga grupo ang mga kalisod karon nga natagamtaman sa mga PUV drivers o operators ingon man sa miaging epekto sa pagpatuman sa PUV consolidation o modernization sa nasod.
Gikumpirmar sa pamunuan sa Department of Finance sugod sa Mayo 1 nining tuiga, magpatuman na sila og 4-day work week alang sa ilahang mga empleyado tumong sa nasong lakang aron maminusan ang pagkalisod sa pagpakigbatok sa inadlaw-adlaw nga traffic sa pagpaingon og pagbalik sa ilang mga opisina. Sigon pa niini nga tumong sa ahensya nga makalikay ang mga empleyado nga masinati ang tumang kainit sa panahon. Kini gipamahayag ni Finance Secretary Ralph Lito dungan sa pagselebrar sa ilang anibersaryo. Gipamahayag usab sa kalihim nga ipagawas nila ang mga patakaran sa ipahigayong kasabutan sa 4 ka adlaw lamang nga pagtrabaho sa isa ka semana. Mainom dumaan nga gipatin-aw sa Civil Service Commission nga ang naasoy kasabutan sa pagtrabaho pwede usab nga ipatuman. Kinahanglan lamang nga makumpleto ang 40 ka oras nga pagsulod sa trabaho o napulo ka oras sa pagsulod sa trabaho sa mga empleyado kada adlaw. Kinahanglan usab nga masiguro nga dili makompromiso ang bisan unsang serbisyo nga ihatag sa katawhang Pilipino. Sa gihapon, gipasalig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang suporta nini sa Philippine National Police. Gihimo sa Presidente ang pamahayag sa pagtambong nini sa graduation ceremony sa unang batch sa Bangsamoro Police Basic Recruit Course sa Kamba Brigadier General Salipada Pindaton sa Parang Maguindanao del Norte kagahapon. Mensahe sa Presidente nga hangtod magpabiling matinud-anon ang mga pulis sa ilahang pagpanerbisyo, gisiguro nini ang iyang tibuok nga pagsuporta. Dugang pa niya nga magtambayayong ang gobyerno og Philippine National Police pagpaningkamot nga mahatagan ang matag usa ka Pilipino og kalinaw og maayong kinabuhi. Gipasidanan usab sa Presidente ang mga miyembro sa Bakas sa Lipi class nga sila nadawat sa Bangsamoro Police sa Basic Recruit Course tungod sa ilang mga karakter og dili mabayaran nga paninguha nga suportahan ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Karon nga magsugod na sila sa pagsuot sa ilang uniforme aron mag-alagad sa katilingban. Sigurado nga modoble ang ilang pagsulay sa ilang pagatubang sa pagpanerbisyo sa katawhan. Isilsil sa hunahuna o kasing-kasing nga maghatag og seguridad og kaayuhan sa katawhan. Yatagan og punto sa Presidente nga ang paglambo sa Bangsamoro dakong ikahatag nga kontribusyon alang sa paglambo sa tibok nasod nga Pilipinon. Ana sa usa ka gatos ka mga miyembro sa MNLF nga migraduar og manerbisyo isip unang batch sa Philippine National Police Patrolmen og Patrol Women. O karon sa balita sa gawa sa nasod ni Saka, labaw pa sa 50% ang mga katawhan sa nasod sa Austria nga anaa sa estado sa kapobrehon. Gikataho nga gikan sa 201,000 kaniadtong tuig 2022, anaa na kini karon sa 336,000 ang mga katawhan nga anaa sa kapobrehon. Sumala pa sa statistics sa Austria, hinungdan kini sa mga katawhan nga dili na makasustento sa ilang pagkaon, renta sa panimalay og uban pang mga galastuhan. Nataho usab nga ang edad sa mga anaa sa kapobrehon ana sa mga edad nga 18 anyos paubos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake na usab sa mga miyembro sa usa ka rebuilding grupo nga Allied Democratic Forces ang mga Kristohanon sa Democratic Republic of Congo. Kini nga pag-atake sa Kivu mao ang ikaduha nga higayon karon nga bulan. Tungod dinhi nagpadayon gihapon ang kaso sa pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa naasoing nasod. Ang pag-atake nagdala usab og pagpanghulga ngadto sa uban nga mga Kristohanon sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, intertropical convergence zone ang makaapektar sa Southern Mindanao, samtang easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinhon. Ang Davao Region, Surigao del Norte, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilato ug papanalugdog tungod sa epekto sa intertropical convergence zone.
Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, kilat og papanalugdog, epekto sa esterles og localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa silangan ngadto sa amihanang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaginiha sa alas 5:34 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noonay B. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan.